Good morning and welcome to my catechism. I am your talk host, Father Lucas Enoch, and as usual, my co-host is Brad Adam Anpier, the President of the Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. Today is the eighth Sunday in the Ordinary Time, and I would like to remind our televiewers that this coming Wednesday would be Ash Wednesday, the beginning of the season of Lent. And we'll be entering this new season, liturgical season of Lent. So this is the time in which we have to prepare ourselves for the celebration of the Paschal event. And that would be the event of Christ's passion, death, and resurrection. But since we are still in the middle of our liturgical calendar, the Ordinary Time, so we still focus on our gospel reading, and that is taken from the Gospel of Luke, chapter 6, verses 39 to 45. And this is something that Brother Adam and I will be discussing today. Please stay with us. After this short break, we'll come back. Thank you for staying with us. Maayong buntag, Brad Adam, and good morning usab sa atong mga televiewers. And it seems that the restrictions, no, in relation to the COVID-19, mura man og very relaxed na kay, Brad, no? So it's a very positive development that it seems that our people is now free to move around, of course, with the minimum requirements, no? That is we have to still wear our mask and keep social distancing. Sa imong paminaw, Brad Adam, no? We are living in the middle of the city and you are also moving around doing the works of evangelization. Unsa may imong ikat paambit nato sa atong kahimtang karon in relation to our people? And it, you know we are very much troubled because of the present development in Europe, no? Yeah. Russia versus 3 days ago, Ukraine, yeah. no, the Russian military invaded Ukraine, and this development caused so much alarm in the whole world because of what happened, no? And let us pray and let us encourage our people to pray for peace in Europe and in the whole world. Correct, Father. In fact, bisan diha sa online, kuan lang, sa media, Father, grabe kayo ang asay mo support sa Russia, asay mo support sa Ukraine. But again, our church, the Catholic Church, is requesting us to pray, pray, and pray. Not only for that one country, but for those who are in conflict, Russia and Ukraine, Father. So, mao na atong usa sa mga iampo gyud, Father, no? Not only sa atoa but sa atong mga kaigsuonan sa. And mao na tinuod, Brad, no, it's very ironic kay, Brad, no, nga both countries, Ukraine and Russia, they belong to the same ethnic group, no? And they share the same culture, the same tradition, and in fact the same religion, no? Yeah. And they are in conflict with one another due to so many reasons, no, political, economic, historical, and otherwise, no? Mao na nga kinahanglan gyud nga ang atong katawhan would learn the lesson of history that military intervention or military solution is not actually the solution to any problem that our world is facing today. Because as one would say that there's so much to lose in war and there is so much to gain in peace. So mao na nga we have to follow the path of peace, reconciliation and dialogue than the path of destruction and war. Correct. That is not the right approach, no, in resolving any problems or conflicts, no, among nations. We are all Christians, they are Christians, so we have to settle all these things in the spirit of Christian brotherhood and charity, no? Yeah. So mao na, Brad, nga as I've said, it's very ironic nga ang atong katawhan ron, although Russia and Ukraine are very far away from our country, but we are living in one world, no? Yeah. One community, no? World community. So, unsay mahitabo in other countries, in other places of the world also affect us, no? Ano man, because we form one family of mankind. Correct. So mao na, Brad, nga mao na itong gikabalak-an karon. I hope that this crisis dili na nimo magdugay. Eventually, God in His mercy would intervene through the intercession of the Blessed Virgin Mary and Saint Joseph nga gayahan ang atong mga leader, no, nga ila kining masulbad kini maong problema in a peaceful manner. Dili lang unta mga kuan dili ang kita pod nga mo, mga kuan, dili lang ta mo ingon nga mo suporta diri sa pikas nya katong pikas di nato suportahan, murag dugang og conflict pa diri ba, no? Kay ang uban diri ko sa Ukraine, ang uban diri ko sa Russia, nya murag musamot ang gubot na hinuon. Unya dili ra ba apektado apektado nga sila ra kundi the whole world, the whole humanity. Okay. So, mao na, Brad, so let us pray, no? Again, we would encourage our people to spend time to pray for that particular intention of resolving that issue, that conflict, no, between the two great countries in Europe, Ukraine and Russia. No, Brad, I am the director of the Divine Mercy in Archdiocese of Cebu. And that is also one thing that I encourage all the members of the Divine Mercy groups, and not only the Divine Mercy groups, but all of us, no, people in goodwill, or people of goodwill, and all of us Christians, no, that we have to pray, Pray. Using the armor of our faith and our prayer, no? Amen. So I encourage our people to pray the Rosary, the Chaplet of the Divine Mercy. Speaking about the Divine Mercy, Brad, so we have our shrine in Garing Consolacion. Unya, we're supposed to build a very big statue of our Lord, the Divine Mercy. That is a multi-million project. But as of now, wa pa gyud ta ka-take off sa maong project kumikan sa kakulang sa atong funds. But there are some people who are willing to na sponsor or donate something small or big amount, no, for that particular intention aron mapabarog gyud na ang maong project. Salamat, Brad, no, kay kung gisugdan pa na namo pagtukod before the typhoon, chances are nga magguba lang gihapon na will be back to the, to zero. So maybe Blessing in disguise dahil there nga, was a wa pa gyud plan for God why we're not able to start building that project because naa naman sa ibabaw sa Bukid. Bukid. Unya pantang kay sa hangin. Bitaw. So the likelihood that when we started the project, no, it would ruin the whole thing. Correct. No, mao na nga atong idasig ang atong katawhan, those who are following this program, and people of goodwill to help this project, no, to prosper. Ano man, because this is for the work of evangelization, and this is also for the devotion of the Divine Mercy, and that would be one of the religious centers of the Archdiocese of Cebu nga pagaduawon sa atong katawhan the moment that shrine will be fully established, no? Amen. So akong hangyoon ang atong katawhan to please help us, support us, no, do something ma sa inyong mga resources na inyong ikagahin para sa maong katukuran sa image sa Divine Mercy. I was encouraged by the Archbishop of Cebu, Archbishop Jose Espalma, to make an appeal to our people to help realize this project because bago pa lang nahuman ang bagong ang project sa atong Archdiocese, Brad, no, ang Kapelinia da sa Lambusan, San Remigio na sa naka shrine sa Our Lady of Fatima. Mura sa naka replica sa mga shrine sa Our Lady of Fatima, the Basilica of Our Lady of Fatima in Spain, in Portugal. Yeah, karon it will be inaugurated, I think, this coming April 4, no? The Bishop of Lera and also the rector of Fatima Shrine in Portugal will be coming over together with other delegations, ano, from the World Apostolate of Fatima for that particular purpose, inauguration of Capelinha, no? When na di? Di. Ah, Kanus-a na siya? Ako nahibaw-an karong Abril 4. Abril If I'm 4. not mistaken, maybe some other time, but pagkakaron mao nay akong nadungog nga Abril 4 gyud ang inauguration. Asa particular nga location gyud siya sa San Remigio diri? Lambosan man kono. Lambusan. Okay, bukid gihapon siya. Bukid gihapon, but it's a very good place, beautiful place. Very solemn, no? Good for contemplation and prayer, no? And this is something that we have to support. But again, our Divine Mercy Shrine is in need, wow, at this particular moment, no, in time sa tabang sa atong katawhan. Please do something, donate, no, whatever resources you have, whatever amount nga inyong ikatabang para sa katukuran sa mga project. Dugay na kay ni nga i-conceive sa atong archdiocese ang mga project, but wa pa gyud ni maka pick up because of lack of funds. And we will have a short break, Brad. Let us invite our televiewers to please stay with us. We'll be back after this short break. Thank you for staying with us. Brad Adam, ato nang basahon ang atong gospel reading karong adlaw, the eighth Sunday in Ordinary Time. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, Lord. Jesus told his disciples a parable. "Can a blind person guide a blind person? Will not both fall into a pit? No disciple is superior to the teacher, but when fully trained, every disciple will be like his teacher. Why do you notice the splinter in your brother's eye, but do not perceive the wooden beam in your own? How can you say to your brother, 'Brother, let me remove the splinter in your eye,' when you do not even notice the wooden beam in your own eye? You hypocrites! Remove the wooden beam from your own eye first, then you will see clearly to remove the splinter in your brother's eye. A good tree does not bear rotten fruit, nor does a rotten tree bear good fruit. For every tree is known by its own fruit. For people do not pick figs from thorn bushes, nor do they gather grapes from brambles. A good person out of the store of goodness in his heart produces good, but an evil person out of a store of evil produces evil. For from the fullness of the heart, the mouth speaks." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Okay, Brad Adam, kining maong ebanghelyo karon, nindot kay ning atong tukion. And this is a form of a parable that Jesus taught to his disciples in continuation of the gospel the other Sunday, no? Jesus was teaching his disciple on the plain ground, no, or the level ground. In contrast to the Gospel of Matthew, in which our Lord was teaching on the mount. Okay, Brad. There are so many things that Jesus told, no? And ato ning tagsa-tagsaon. Usa ni ana kini iyang giingon: "Can a blind person guide a blind person? Will not both of them fall into a pit?" So kini, Brad, usa ka pagtulunan ba nga klaro kaayo ang gitulos tong Ginoo nga ang usa ka buta dili makagiya sa laing buta. Magbong sila. Mao na siya. Unya, unsa may gipasabot ining pulong buta? Now, there are ways of interpreting these words, Brad. It can be that that person is ignorant of the truth. So, if you are ignorant of the truth, we talk about the truth about religion, the truth about Christian faith, the truth about the gospel, Brad. So, if you are ignorant about these things, no, you cannot guide other people to know the truth. Amen. You cannot teach these people, no? Because an ignorant person cannot teach to another ignorant person. So the same thing, ang usa ka blind person cannot guide another blind person. Kay silang tanan, Manghagbong. sila duha manghagbong ngadto sa kanal. Na karon, Brad, unsa magi ang pagtulunan ni maong gisulti atong Ginoo, because it's a form of figure of speech, no? Nga we are supposed to be guides, no? Kita mga Kristiyanos and especially those people who are in authority, no? Those people who are matawag nato og mga magtutudlo sa atong pagtuo. So, before you can teach other people on the truth about God, so you must equip yourselves with the knowledge of truth. Amen. And that is why, well, we need to know the gospel. We need to know the scriptures because, according to St. Paul, all scriptures are inspired by God, no? Ug mapuslanon kini sa pagtudlo kamatuoran, sa pagpadlong, sa pagsaway, aron ang tao nga nag-alagad sa Dios masangkap sa tanang mga may buhat. So, in order for us to be ready and be prepared to guide these people to know the truth, to teach the people about religion, no, about the faith, kinahanglan nga we are equipped with all these things, with all the Amen. Knowledge, no, Amen, yeah. necessary para atong mga tao katauhan magiyahan. Amen. Then another possible interpretation din maong figure of speech nga gigamit sa Ginoo, no? In the moral sense, no? In a moral sense, mao ni nga ang usa ka tawo nga mugiya sa laing tao on the path to goodness, he must stand tall or a higher ground sa iyang morality. No? That means nga you need to be morally upright, Correct. no? For us to guide the people on the path of Christian holiness, the path of Christian goodness, kinahanglan nga ikaw magbaton ini imong hiyas sa pagkamaayong Kristiyanos, sa pagkamatarong sa imong Kristohanong kinabuhi. Ngano man, no, unsaon man nimo pagtudlo og katarong nito maong tao kung ikaw dili matarong mismo sa imong kaugalingon? Oh, walay moral ascendancy, Padre. Correct. No. Pareha na gud sa usa ka amahan nga magtudlo siyang anak sa dili pag-inom ni otro po siyang palahubog. Una, una. Ayaw Pareha sa panigarilyo, ha? Ay, Pero panigarilyo. pabulot-bulot. Kung kusog manigarilyo. Tudlo siyang anak nga kinahanglan ni siya manugal. Niya siya otro po nga sa bugiro, sa garol. So in other words, Walay kinahanglan nga kita sa atong pagka magtutudlo, pagkagiya, labi na maginikanan, mga magtutudlo, even ordinary Christians, Sa mo tinalibot pasabot sa buta dre nga mutudlo siya pero siya mismo wa mo puyo. Wa magtuyo sa iyang pagtulunan. Wa makakat-on, wa kahibaw sa mga pagtulunan nga angay niyang ipa-imbibe ngadto sa iyang mga tinun-an. So, mao lagi na nga kung wa kay pagbaton og usa ka kinabuhi kaalam, usa ka kinabuhi pagkamatarong, you cannot be a good guide to other people. Unya naman lagi kuan, Padre, uban ba nga mga clergy, no, ibutan nato particularly nga mga clergy nga ayan naman kilab kuan ni anang naay mga sugal-sugal kay kining amo kuan naman lang ni na lingaw-lingaw naman ni kay sige lang mig That himo-himo is sa not misa. ideal thing, Brad, no? No? Unsa man na nato pag kuan dre? Ila ta mo hisgot anang bahina, Brad, no? Nga doon ay mga members of the clergy nga not doing what they are supposed to teach, no? So, mao na giingon, "Follow what I say, but But don't do not follow what I do." So, that is not the right thing, no? So, the right thing should be, "Follow what I say, also follow what I do." And Iya that gyud gipuy-an dre. Oh, and that is what St. Paul said also, Brad, no? Yeah. In one of his letters, when he said, "Imitate in me as I am in Christ." Amen. Sa sundan ninyo ako, ingon nga ako nagsunod kay Kay Kristo. Kristo. So, unsa may gipasabot ni San Pablo pag ingon niya, "Imitate in me as I am in Christ," as I am in Christ, no? Sa iyang Kinabuhi. Kinabuhi, sa iyang pagkamatarong, sa iyang mga pagtulunan especially. No, mao na ang gitudlo ni San Pablo. So, Saint Paul did not only teach by way of words, no? And by way of his writings, but by his own personal life Ngayon gipakita ngadto sa katawhan, giunsa niya pagpuyo ang kamatuoran. Amen. No? Because definitely Saint Paul lived what he preached. Amen. No? Before his conversion to Christ, no, he was a Pharisee. He was the one who persecuted the Church of Christ. Amen. But when he encountered the risen Christ on the road to Damascus, so si San Pablo, wa lamang mausab ang iyang paglantaw sa kinabuhi, ang iyang pagtuo sa atong Ginoo, nausab-usab ang dagan sa iyang kinabuhi. Amen. So he became a good disciple of our Lord, an apostle to the Gentiles, and he really preached what he taught to his people. Amen. Mao nang record siya, "Follow me as I am in Christ." Correct. Now, mao sa na ang challenge nato, Brad, sa atong panahon karon, especially among teachers and parents sa atong mga kabatan-onan. Unya, padayon ang atong Ginoo. Another teaching sa atong Ginoo. "Why do you notice a splinter in your brother's eye but do not perceive the wooden beam in your own?" Unsaon man nimo, ha? Pagsaway sa imong isigkatawo nga dunay buta sa iyang mata nga wa ka Ikaw gani man makakuha, ha, sa truso sa imong kaugalingong mata. So, the problem here, Brad, nga, dunay ginaingon, it is easier for us, ha, to see the bad things in other people, but we fail to notice the bad things in us. So, and that is a form of hypocrisy, and that is something that we have to avoid. No? Okay. Don't, ayaw pag saway sa imong isigkatawo kay daghan sa imong kinabuhi nga angay sawayonon. Busa before you correct the other people, before you see something for that person, you need to correct first yourself because you have your own tawag nato og kasalanan, no, na kay kaugalingong failures sa imong kinabuhi, your own weaknesses, and that is something that you have to correct yourself Amen. So that you can correct other people's behavior. And karon padayon nato ning atong reflection, Brad, but we have to pause for a short moment and we'll back after the short break. Okay. Thank you for staying with us. Brad Adam, atong padayonon ang atong reflection karon sa atong ebanghelyo na towards the end of our gospel reading. No, in chapter 43, ano, in verse 43, bingon to Ginoo, "A good tree does not bear rotten fruit, nor does a rotten tree bear good fruit." That is another expression to Ginoo, Brad, no? Which is very self-explanatory, no? We have to understand these teachings to Ginoo using our common sense, no? Yeah. Nga naman, kay klaro man kayo nga ang maayong kahoy magbunga gyud og maayong bunga. Ha? A rotten tree would bear rotten fruit. Na applying that sa atong kaugalingon, Brad, mao ni nga unsa gani ang kahimtang sa atong kalag, unsa gani ang kahimtang sa atong kasing-kasing, mausab ang atong mga buhat. That is why we need to be spiritually pure and clean so that ang ato sa mga binuhatan would be spiritually pure, di ba? Yeah. Mao kana nga padayon ang atong Ginoo, "For people do not pick figs from thorn bushes, nor do they gather grapes from brambles. A good person out of the store of goodness in his heart produces good." Mao na, Brad, no? Nindot kay ning atong pagtulunan sa ebanghelyo, Brad. Ngano man? Kikinahanglan nato ang atong kaugalingon kanang gitawag self-examination of our conscience. Unsa ba kita sa atong pagkatao? Amen. Am I a good person? Am I a good Christian? Am I a righteous person? I am a holy person. Ngano man, importante kanang maong guide questions tong kaugalingon. Kay kinahanglan kita magpuyo kita og kinabuhi to the highest degree of holiness and righteousness. Otherwise, ang ato sa mga pulong o ang ato mga binuhatan, maayo sab. Pero Dautan gani ang atong pagkatao, Brad, ang atong disposition, ang atong kasing-kasing, ang atong mode of thinking, Brad. So it will also produce something evil in our life. Kinsa man magtudloan ng righteousness, Father? Kay lain mag-definition sa righteousness, Father. La, ang la, nailaing pundok nga ang ilang righteousness. Nya lapit because pundok na po ilang Brad, righteousness. Ang no. ato pong righteousness, Father, git Brad. nagtudlo po sa simbahan. Being righteous, Brad, nagkahulugan that we have to practice Christian virtues. Christian virtues. Na unsa may giya nato, Brad, na sa pag kinabuhi o Kristohanong mga hiyas. Of course, we have the Ten Commandments. Oh, we have the teachings of the church. And we have the laws of the church. No, we will be guided, no, accordingly if we want to live a righteous life. No? So, in other words, we have to form our conscience. We have to form our life, no, as a Christian, Brad, so that ang ato mga pinuhatan, ang ato mga pulong, Brad, maayo pod og resulta. No? And especially our heart. We there's an expression sa uban, Brad, na ingon, "Be careful with your heart." Ngano man? Kay matod pa sa Ginoo sa Ebanghelyo karon atong gibasa in verse 45, mingon siya, "Ex abundantia cordis os loquitur." From the fullness of the heart, the mouth speaks. No? So, we have to be guided unsa man gining naa akong sa akong kasing-kasing, unsa may akong gibati karon, unsa may akong kinaiya, unsa may naa sa nako ba. Di ba ni good, Brad, ang atong kasing-kasing na puno sa mga kalawayan, ha, kadautan, it would also produce bad things nga ato bang buhat. Remember what Jesus said in other parts of the gospel, nga dili makahugaw sa tao katong mosulod ngadto sa iyang kasing-kasing. Kay kini ipagawas na sa natural nga paagi sa iyang lawas. Ang tinuod nga makapahugaw sa tao katong Ang mogawas. Mogula gikan Gikan. Sa iyang kasing-kasing. Kay ngano man, ha, from the deep recesses of his heart ana ang manggula ang kadautan, ang kalawayan, ang pamakak, no? Ah, ang pagpanghambog, ug uban pang matang sa kadautan. Amen. Kini manggula gikan sa kasing-kasing sa tao and that would make him unclean. So, mao na, Brad, to, kinahanglan gyud nato ang paglimpyo sa atong innermost being, which is the center sa atong pagkatao, ang atong kasing-kasing. Mao na nga atong i-purify ang atong kasing-kasing so that everything we do and everything we say would also be pure. Amen. So kinahanglan gyud di Padre nga, like for example, ang tao di man gyud ingon nga exempted siya sa sala, no? Kay ang exempted na sa sala ang ato mga Ginoong Kristo ug ang mahal nga Birheng Maria. So kanang kuan, Padre, kanang tao nga ingon ana nga makalapas gyud, makahimo, pero diditso lang siya og pangayog pasaylo dito sa Ginoo diri niya, Katoliko siya, kay kuan kanang mauwa siya mo sulti sa pari or mo kumpisal sa pari, tugutan ka na sa Ginoo ingon ana diri nga? Brad, abi ninyo, Brad, mao ra gini kanang nay nato ma-encounter nga problema. Nga, if you are a non-Catholic and you believe that the way you be forgiven by God is to ask for forgiveness directly from God, so be it. If you're a Catholic, Padre? Ha? If you are a non-Catholic, no? Kay mao man ang gitudlo sa inyong religion, sa inyong community, no? That's the way how you interpret the Bible and we cannot force you that, no? Dili mi maka-force ninyo to do something, no, contrary to what you believe and what you practice, no? But if you are a Catholic, Brad, and you know that the ordinary way in which you will be forgiven is through the sacrament of reconciliation, and you don't go to the sacrament because, no, that is not important, that is not necessary, but you have to go straight to God. So you are living a life nga dili ka matawag nato nga dili, you are not a good Catholic. So ang iyang You are not pagka-righteous a Padre. Practicing Catholic. Yeah. So ang iyang pagka ang definition sa righteousness, wa mo sibo sa gitudlo simbahan. Brad, kining pagka pagkabata pagkamatarong kay being righteous, pagkamatarong man sa Bisaya. So you have to be, gitawag in English, authentic Christian, authentic person. What do you mean by authentic person? That you are true to your belief, that you are true to your teaching, you are true to your conviction. No? Ah, You have to be an authentic person nga kinahanglan you are honest imong kaugalingon, you are truthful, no? Sa imong mga pagtulunan, sa imong mga gihunahuna, sa imong mga pulong. So, kana mga butanga, Brad, mao na imong batunan kanunay. So, if you are a Catholic, no, you have to speak, you have to act as a good Catholic Christian. No? So, magsige ko tag kuanan na, Brad, lalis nga direct to God, kinahanglan mo kumpisal ka, way kahumanan. So, if you are not Catholic, okay, that's good, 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 it's good for you, no? Yeah. If you are a Catholic, no, so you have to follow the teaching of the Bible, the teaching of the Church, ug ang mga pamaagi simbahan. So dako kayo tulumanon ug dako kayong batunon pa ang simbahan, bahin ana diri kay majority of Catholics are not really, no, living what the Catholic Church is teaching, especially sa mga sacraments nga gi-offer diha sa Ginoo through the church. Kay lagi matud pa sa usa ka pari, nagdaghan ang nag-communion pero jutay ang nag kuan ng kumpisal. It's because we are not teaching our people, no, on the value of the sacrament of confession. No? And we are not also forceful in our teaching on the seriousness of sin. No? Ngano man nga mga tao ron, Brad, are no longer going to confession. Na ano man, they're no longer attracted to the sacrament of reconciliation. Balik yapon ta sa giingon ni Pope Benedict kaniadto. There's so much widespread na phenomenon sa tibuok kalibutan ang gitawag nato og the loss of the sense of sin. People do not recognize that their actions are contrary to the teachings of our Lord. Supak sa balaod sa Ginoo. No? Because they lost the sense of sin. Para nila, everything is okay. So gitawag na og justification lang, Na, Father, iba nila. Na nagitawag, oh, gitawag gyapon ni Pope Francis, no, the we are slave and nagitawag of gitawag Slave of sin. No, not only sin but also relativism. Everything is relative, no? It's up to you. If you think that what you are doing, no, is right, then do it. Because for them, truth is relative. So there is no remorse sa iyang gibuhat. But no? that is not really the teachings of the church. That is, no, there is an absolute truth. No? There is no such thing as everything is relative. No? Yeah. So ngano man, kay kanang po nga nothing is relative is self-contradictory. Ngano man, kanang imong gisulti, di po na tinuod nothing is relative. Oh, di ba? That is a consequence. Oh, so you believe that what you are saying, So ang kamatuoran gyud na gyud sa simbahan. Ang Tama. kamatuoran is there is one truth. No? Yeah. So, okay, we have to live by the truth in Amen. order to become righteous, in order to be authentic sa imong pagkatao, sa imong pagkakristiyanos. No? Amen. We have to live by that so that we become good teachers, a good guide to other people, so that we will all know the truth. And you know what Jesus said? No. The truth will set us free, and we will be guided accordingly. Amen. Kung kita magsunod sa mga pagtulunan sa simbahan. And the challenge sa tagsa-tagsa nato mao ni na kinahanglan nga magpuyo tang matarong. Amen. Ug ang pagkamatarong sa tao magasugad sa iyang kasing-kasing. Kay matud pa sa atong Ginoo, chapter 5 of the Gospel of Matthew, verse 7, "Blessed are the merciful, and for they shall obtain mercy. Blessed are the pure of heart, for they shall see God." Amen. And let us bless our people, Brad. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you and good day.